nabubuo na. Isa ako ka. Kaya pa nga pumanagnak, no? Mahal ko mga pirukan, tibalay na nga mercy. Naka-0 mo galing, tibalay na, yan na nga ta. Ala, ni Mari! Si Kamo Gayam! Well, si Kamo Gayam, Mari! Solidad! Wow! Siya ay to. Ano, Bram, dito. Birbiro ko garod ni Kwa. Ni Baka Ubersita Kwa. Singira Jay utang na, nakabaybayagong. Ay, bibirukan. Wow, nga rod. Wow, takwa. Nakulba, dahi nga bayad. Ay, nakulba? Nakadupay, bulpulo din na dito eh. Nakulba. Nga rod, talo-tawanan. Sumulang ang ako. Nabayag nga agbayad ta, nakulba magaya. Wow, nakakulukulba, Mari. Ay, naya, tibalay na. Dita, tibalay da. Ta, diretsyon lang, dita. Ay, dita? Deta lang? Ay, sige, Rod Mari. Muna ako. Takwa. Ay, adayo pa'y pagawid na. Sa paam nga, Rod, makaawid ka. Sige nga, Rod. Ay, nakapagbalay. Ay! Beng! Balay, dama ka na ni Kwa. Balay ni Immersi dito. Nambaram, I'm not talking to strangers. Pangit. Ay? Attitude? Tsaka, pangi mo nga. Baka Mercy! Ito yung balay na. Mercy! Mercy! Sino? Ay! Mari, si Kamagaya! Nala, Mari, nataka mo. Wow, natuya ko. Munaga ko na. Wow, itugaw ko. Wow, itugaw ko dito. Wow, si Kama, naka na. Wow, nagbayad ka nga birbirukin. Dito ka lang magaya. Ni, nagpintas ka mo na. Naglangto ka na eh. Kuha na, Mari, datuya garod takwag, singir. Adya inutang mo nga, hindi nga kwa. Nakabaybayagin, tanlokraping ngon. Bagam nga, bayadam ilaki na kuha, bigatan. Uwa, Mari, uwa na mukha, adya nga utang ko. Uwa, ni bagak nga, bayadak kwa. Kaawam mo to, ni gatang. Nakabaybayad kang ururayang dito, eh. Uwa, di kalman, ururayang ka, dati pera. Oh, kaso, ni gatang min ati bagbago nga, nag-wrong timing ka mo, nga min. Ay, hamang mabalin kastan amare, nakabaybayagong. Haan ka nga danagan, tabayadan ka nga bayadan. Kimbagam edi ko, kinabigatan ka alao, ay kuha, bayadan. Bigaton man, no? Wow, nabigat, itulog ko na tadiyayan. Kaanong tupay nga bigatan na tumanan, makasuble? Wati pa tulog ko di anak ko. Wow, nga danagan aya. Bayadan nga bayadan. Amo mabalin amari nga, bigat-bigaton na manon. Mabalin ti kasta, no. Wa, garo, dagito yung lata, gamgamit mo dito yun. Wow, mabalin lata, dahi tuyon, ane, wow, iso ti mabalin. Ay, mo, dagita na mari, ay, dagita, binaybayada, dagita, tikwa. Mabalin kasta mari mo, mabalin. Wow, mari, balin, dagito, yun dito, itupun, akwa, dita. No, iso, wow, duray, jagal, iso, may lako, dagito, uy, junk shop ko, mami, dagita. Uy, nuray, atoy na yung flashlight. Ay, haan mo nga. Ay, mare, ay, tanang nga, kwan, tag-agapata ditan. Ay, haan, mare, nakabaybayagon nga, kwan, makauuma mo tikasta. Ay, inutang ko diya, itibagak bayadak, haan ko nga, kwa, gala ka digam gamit, makauuma ka. Haan nga mabalin ti kasta, kinamatun, nagpay aming nga suso. Haan, mabalin ti kasta, gamgamit ko dagita, haan. Ay, makauuma. Ay, haan nga mabalin ti kasta, talaga nga kwa. Madi ka dita nga kwa, isa nga mabalin sa kasta. Ay, haan, nabubuo mo na. Isa ko ka. Sika dita, makauuma ka, uma ka, Sikang pangit ka! Sikang pangit ka! Bastusan! Report ka!